programang ito ay rated SPJ, striktong patnubay at gabay ng may alam ang kailangan. So guys, nanapod mi sa aming content guys. So namutong sila guys. Paano mo sabi? Guys, so biscuit guys, ya. Kulang ani na lang royal. Wala ako mga kauban guys. Hello guys. May unto na to guys. Hoy! Hadlok. Hello guys, aligrid din siya. Ay, oo nga pala. Run guys. Wala na sila kuan guys. Sige. Oh my god guys. Oh Diyos. Buksan ko guys. Lapit, katapos ko guys. Tamisa gid guys. Ayos bitaw. So guys, napiksa na sila sa butong guys. Nilgi kining butong nga guys, murag acid. Okay, so Paano mo sabi? Hoy! Tutulog ako! Nakikita ko na buhay mo at tulog! Magpatulog kayo! ang lupi guys. Wala giingon nila guys. Sa usa ko no kabuli guys. Ano na yung sa kabuhang? Oh, ni siya guys. Oh, ni siya. Guys, mo ni lubiha guys, ang among nakuha guys karon nakasagap gimik buang guys. So, ang among kuandir guys, sino katawa guys. Oh. Yan guys, si katawa. Guys, it's so yummy guys. Butong na lang ito guys. Butong kayo guys. Kami kay guys. So, yummy kayo guys. Ayun, kuha na butong. Karoon, kuha. So, parisan pa nilang kuhan guys. So, royal. So, perfect kayo ng kombinasyon na. Dito kayo guys. Perfecto kayo na ang ibuhat karoon guys. Guys, oh, tarawag kayo guys. Murag lagi siya ilikti guys. Ilikti sa kamay guys. Murag na niya, tubig. Kaya siya guys, mo siya napalan sa buwan guys. Na lakdan sa buwan guys. Kaya ang lupi guys, tarawag guys. Lagi siya ilikti guys. Nao? Nao? Murag ikaon sa buwan guys ba guys? Guys, tapaw nagada guys ah. Okay kayo guys. So, kinalasan na lang nilang buhak sa butong guys. So guys, hindi ko para pitikan butong guys. Murag acid di kayo. Murag na mountain. Oh. Okay so. Guys, ibasya na nila ang ilang butong guys. So, dahil naglupad-lupad guys oh. So guys, salamat sa pag-upad sa video guys. Kog